Sa tubag dato sa Salmo, ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan nagasalig diha sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, inanaa pa karoy gikahadlukan. Nya moingon gani siya naa dili ka matarong, buangon ka. Mo na ngano man kay ang tinuod ang tao nga matarong naa sa Ginoo ang iyang pagsalig, gagamit siya sa hunahuna o kabubuton sa Ginoo, mo na iyang gisunod. Wala na jud kay kahadlukan. Mo na si Jesus giswayan siya og bitik pinaagi aning mga maalamon nga mga tao, pero ang plano aron i-prove nga siya sayop, nga siya nakabuhat og kalapasan. Dili matrap si Jesus, relax ra kaayo. Iyarang giingnan ang isyo, mubayad batag buhis sa gobernador sa Roma, kay under man sila sa Roman Empire na control atong panahona. Ingon de Jesus, ihatag ngadto sa emperador kanang iya sa emperador. Nya unsa may iya sa emperador, siya kanang kwarta gitatakan manas naong sa emperador. Di pasabot iya na ihatag, pero ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Hibuong sila. Bekon ikay ako rong sultihan ana, ihatag sa atong gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Unsaon man ninyo pagsabot? Sabot mo na. Dili. Nawa di ba wag mo iklaro. Ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Nya moingon din ang uban, separation of church and state. Na moto akong usas example nako kadtong pari nga nakasala kuno sa iyang giwali na ay nasakitan, offending religious feeling, na may balaod ang gobyerno ana nga mo-offend gani kag feeling of someone, makonsider man tingali na og kuan gihapon abuse. Gidakop dayon ang pare niya, og ato nang sundon ang giingong Kristo, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kinsa may nagpangulo sa simbahang Katoliko, ang Santo Papa. Yang ano man nga didto man gi-report sa korte sa gobyerno nga didto man to sila nasakitan sa simbahan panahoswali, didto unta to gi-report sa obispo nga mo'y representative sa Santo Papa. Una pasabot nako, sundo nato ang balaod sa simbahan, nya sundon sa nato ang balaod sa gobyerno. Usahay mag-conflict man ni silang duha, unsaon man pagsulbad, kinsa may una natong sundon og magkabangi ning duha. Sama anang moingon ang balaod sa gobyerno, okay na nang same-sex union, kanang babae ug lalaki, babae ug babae, lalaki ug lalaki magminyo, okay na na. Nya ang simbahan nagingon dili okay. Nakaron kinsa may sundon? Og ikaw usa ka Katoliko, sige kag simba, unsa may imong sundon ana? Nya unsaon naman pag-apply, ihatag sa gobyerno ang iyas gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya simbahan. Ika ari ko sunod simbahan, unya naam sa kas gobyerno nagtrabaho.
Yan saong ro na nimo. Ambot lang pari man ko magtrabaho gobyerno. Kamo bahala mo diha. Ang punto ni Kristo mao kini, dili ka makasala batok sa emperador or sa gobyerno, panalitan pagbayad og buhis. Dili ka makasala sa gobyerno kung mobayad ka sa gipangayo nga buhis. O bayad nya, wa sad ka makasala sa Ginoo kung nibayad kag buhis nga naman para mana sa katilingban. Sugo manas Ginoo nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. O di naigo gyapon. So sa pagbayad nimo buhis, kinahanglan sa ngalan sa Ginoo. Nga karon kaning same-sex union, sao man na nimo pagsulbad? Daman atong respetuhan ang gipakanaog nga balaod nga giagrihan sa atong gobyerno. Atong respetuhan, ilang masanang wisdom, pero ato sang sundon ang atong balaod sa simbahan nga dili ta maghimo anang same-sex union. Di man sa tadakpon kung dili ta magminyo ay lalaki og lalaki, babae og babae. Dakpon day ka og wa mo magminyo ay pugson gid ay ako pare, iminyo gid kong isig nako ka pare. Wa masay namugos ana. Ngano man dili na to sundon. Unya kitang tanang Katoliko dili ta mo sunod ana. Naa ang balaod atong respetuhan, pero di na to buhaton. Nya kay 85% man ta dinis Pilipinas, pananglitan lang bag mahitabo nas Pilipinas, so pa mo na mahitabo. Di sa ato pa naa ang balaod, wa lang nato gamita. Nya sayop day na. Ingkaw nya pa der mosunod tong uban. Dili na sila nagtamod sa Ginoo, ato lang sad silang respetuhan. Total nagwali man ta nga usana kadakong sala batok sa Ginoo ang pagminyo sa imong isig ka babae or isig ka lalaki. Di man sa tamudakop nila og magminyo sila, di ba? Wa man tay police power, di man sa nato sila latuson, di man sa nato sila bitayon. Nganong mag-away man kita? Kanus aman ta magdaog, inig kamatay. Ikaw mamatay, mag-abot ta sa atong Supreme Judge. O kinsa man ang Supreme Judge? Ang Ginoo. Muna si Jesus, dakong sayop ang gibuhat sa gobyerno. Nga siya, nga gibutang-butangan og sala sa mga naglagot niya, miuyon ang gobyerno niadtong panahon na pinaagi ni Poncio Pilato nga ilansang siya sa cross. Pasabot mihukom ang gobyerno atong panahon na dapig sa mga nagbutang-butang kaniya. Misupak ba si Jesus? Wow, iyang gituman nalansang siya sa cross. Matod pa ni Jesus, sige lang, ubanan ko ning inyong balaod. Kay balaod man, naaman, ug mohukom ang balaod, okay man. Pero ako ning buntugon, inighuman akog kamatay, mabanhaw ko, masyak unya mong tanan. Mao to. San Lorenzo Ruiz, balaod man to sa Japan, nga dili gyud maghimo og religious activities or kumpanya ang mga bisan kinsa, labi na gyud mga foreigners. Closed door man sila tong panahon na nanood man gyud sila dito. Gipatay sila, nisupak si San Lorenzo. Wa gyud ingnan pagani niya ang nagtorture niya nga bisag inyo pa ning balik-balikon og kanapo or usa ka libo ka higayon, ako ra gyapon ning isubmit. Nga naman,
Nagtuo manggod ta og Ginoo. Nya unsa may giingos Ginoo? Dili mo mamatay, mabanhaw ra mo. Nya ato pa ginang hasulon. Mao na ang wisdom of God is far greater than the wisdom of man. Mao na itong iwali ang wisdom of God. Mutuo sila, okay. Og di sad mutuo, okay. Masuko sila sa atong pagwali, okay. Pero kita dili ta masuko nila. Ilang ibaliwa ang atong balaod, dili niya sundon ang balaod sa simbahan, okay. Pero atong respetuhan ang ilang balaod nga ilang gipaningkamutan, gigastuhan, gidiscuss og maayo nga ilang i-impose. Natin ang utanan ako, Pader, kanang abortion, ma-approve naman ginya dinis atong nasod, unsa may imong stand ana. Nako, og ilagi nang i-approve, naaman sa tayo daghang ing Katoliko nga magbabalaod, mag-discuss man nagmahay sila, magbutasyon pag yun na sila. Og mudaog yun ang abortion. Ma-impose yun ang, ma-promulgated yun na, og ma-implemented ang abortion law. Sige lang. Ibutang lang na diya kay niagi man na og proseso. Naama sa tayo mga representatives dito sa atong Congress o sa Senate ng mga Katoliko. Og napildig yun, daog ito ilang balaod, atong respetuhan. Pero kita mga Katoliko, di ta mag-aborsyon. Di ta mag-aborsyon. Kamu dahil mag-aborsyon na mo. Yeah. Lingay mong tupad na og ma-approve ang abortion law, magpa-abortion ka. Labi na nga 80 na imong edad. Mag-abortion pa ka? Mag-abortion ka? Wala naman gani kay Lana. Ikaw niya ang akong mga apo, ang akong mga anak, mauna ni ang giingon ni Kristo, go to the whole world and preach the good news. Muna si Tobit sa atong unang pagbasa, tinaw kayo niya ang morality sa simbahan, ang morality sa Ginoo. Munang giingnan niya ang iyang asawa, iuli na kay kinawat ginanimo, kay di kay kumutuo nga naay manghatag og kanding, kay mahal kay ng kanding, di ta kabayad na, iuli na. Pero ang wa mahibaw ini Tobit nga iyang asawa buutan kaayo, nakahatag og kalipay sa iyang gialagaran, mao to nga out of joy sa iyang gipang-alagaran, gipremyuhan siya pakapin nga kanding. Mao to ang iyang asawa niingon sad, hain naman ang imong katarong, imo naman hinoon kong i-accuse nga asawa ko nimo, kusog magani kay kang mutabang ana atong mga silingan nga wa na to mailhi. Imo magani silang alimahan, ako na noon nga imong asawa, imo na kong dudahan nga nangawat. So gibalik sad ni ana ang morality. Nagtuo kang ikaw ray gasunod o Ginoo, gasunod sa ko Ginoo mo, tumuwa giuli ni ana, kay ngano man hibaw mas ana nga sayop ang accusation siyang bana. Pero ang iyang bana ni accuse ato kay di gyud siya gustong makasa pinaagi pagkawat og mga butang tungod lang kay nagkalisod na sila maayo. Bisag unsa pa sila kalisod, musunod gyud siya sa Ginoo. Mauna nga importante kaayong ihatag nato sa Ginoo ang iyas Ginoo. Ug unsa may gipangayo sa Ginoo, higugma ako labaw sa tanan. Di ba? Labaw gyud siya. Nya higugma sa dang imong isig katao samas imong kaugalingon. Nakaron kini mga balaod sa yuta nga mosupak sa balaod sa simbahan. Unsa may itong buhaton? Respetuhan nato. Unya kun ilatang atakihon, atong dawaton ang ilang pag-atake. Ilatang lisod-lisoron, atong dawaton ang ilang paglisod-lisod. Ilatang pakauwawan, dawaton nato ang ilang pagpakauwaw. Ilatang patyon, dawato na to ang kamatayon. Inighuman aning tanan, when everything is done, kinsa may mo prevail? The law of God. Kining balaod sa yuta, mahibilin ra ni dinhi yuta. Inig kamatay nato, mabita na dinhi usahay sa atong simbahan, na ay moingon ako, Pader, kining tawhana
wa na gini simbas-simbas Katoliko gani ni balhin iglaing tinuhuan. Pero ang mga kaliwat ani labi na mga anak ani Katoliko yun, pwede ning misahan. Namatay naman, pwede misahan. Beka mo may bahok mo nun saan? Ha? Masadeh mo iayo. Gingon ana, mingon dahin ko, ning sulti ba siya, sa wapas siya mamatay, nga nangayo siya pasaylo, nga nibalhin siya laing tinuhuan. Siya wa, ko ayaw misahe. Kami pader, kami tanan, Katoliko man mi. Nako, kamoy akong misahan, inig kamatay ninyo. Ako mong misahan. Ayaw sad pader, buhi pa man mi. Nako, ilubong usa ng inyong ginikanan, ilubong usa, dili na to misahan. Nya inig human ninyo glubong ana, to na siya slubnganan, panganhi mo simbahan, magbisa ta, bisag kada paadlaw, basta lang hatag langit mo. Di ba? Nya unsawan, sakto na dili. Unsa may tumong ana sa simbahan nganong di man misahan ang Katoliko nga nibalhin og laing tinuhuan, respect. Respetui ang iyang desisyon. Buhi pa siya og patay na, respetuan. Mabitan na kung naa dihay mga laing tinuhuan, niya maghimo silang ilang ritual, ug na ako nakasuway naman ko ana nga nagsaba-saba sila. Pader, saba kayo, respetuin lang. Unya gidisturbo man ta, dawaton lang. Ipakita nato nga kamautang mo respeto nila, bisag sila dili mo respeto nato. O, di ba? Ano man mo anak? Mauna siya'y balaod sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, ug wa sila motuman ana, ilatang disturbohon, magprosesyon ta, ilatang saba-sabaan, respeto ilang, padayon laglakaw. Nga gialihan mangdan, simang, may magway laing agianan, ay lang nagguba, simang, ikaw niya, libon man, antos, mga huwag ta diha, antos, mga matay ta, antos, ana, ano man diay, sa digid madang padir, digid madang simang, balik, prosesyon mo balik raman sana, balik ka ato ka agila isdan, nganong ato magyong awayon, na garambol, kausa de garambol, akong nakuyugan nga prosesyon, kay ang pangulo sa prosesyon niingon ari ra diri tuyok, niya ang katong uban nga mga magtotoo ipalahos ngadtos unahan kay maoy na andan. Karon kay ang ingon man gyud ang pari nga diha ra gyud kutob kay lain na dihang teritoryo, lain na sad nga parokya ba, niingon magitong naanad mi diri, naanad mura bag ingon ani ba, ingon ani nga iyati sa una nya nahimutang parokya, di na nay boundary, di ba mag-away man ta na usahay ana, oy ingon kami diri di mo sa mada isa, ingon pari ayaw lagi kay lain atong adto nga kana ganing boundary sa lain na sa tong parokya niya ang taga dito kay nagdebosyon man aning ni ang Mother Paris. Pagliko dito sa prosesyon, giatangan si iskina, bunluton bitang karo, gidagan bitang nga tupadong, way nakapugong, gidagan ang karo taga dito. Ingon na yun ang kuhan, ingon na yun mga pastoral, mga lay minister, mga suko, ingon na yung pare, tayo mo pagkuhan anak, ngilad kita tanahon, mupundo ta dinhi kay mubalik ra to. Ilang gidangan to. Pagbalik, gikuha, ingon na sad, thank you. Sige, balik na to. Human, namalandong dayon, ingon dayon pag evaluation, gubot man, sunod to, ingon siya itong buhaton. Ingon dayon itong pare, mananghid lang ta sa laing parokya, nga mulahos ta dito. Total naanda naman ginanato nga mulahos dito sa una nga wala pa ng parokyaha, ug mo permit ang pare mulahos ta. Karon sige naglahos, wala na magubot, ana ra na kung ang imong banag ikuha gis imong silingan, sige lang ihatag lang, mubalik ra na, mubalik kay bisan ko noon sa kataas sa prosesyon, mubalik gina sa simbahan.
Pero usahay inigbalik, paralyzed na. Antos, atiman, anha gina mamatay sa imong mga bukton. Bisag di na nahapit kalitok, mga sorry. You are the only one. The only one. Hapakon tanoong ka nga. Dito kagikas-bikas. Pero antos antod ka mamatay. Og mauna ihatag ni Cesar, pasabot, respetuhi ang kalibutan sa iyang mga pamaagi, apan unaha gyud pagtuman ang Ginoo. Kung mamatay ka og magantos tungod sa imong pagtuman sa Ginoo, gipaantos ka sa kalibutan, kay wa makauyon sa imong pagsunod sa Ginoo, dawata lang. Og mauna si Kristo, mauna ang mga santos, mauna ang gibuhat sa atong mga santos sa simbahan. Dugtang.